napakaganda po ng ating cha-cha music, pampa-neutralize ng ating takot, dahil alam nyo, hindi rin maganda na mamumuhay tayo sa takot, pangamba, pag-aalala. Kailangan po natin na tayo ay positive sa pananaw sa buhay, hindi po positive sa infeksyon, no? Positive sa pananaw sa buhay natin na lahat ng ito ay may hangganan at mapagtatagumpayan natin. Siyempre, kasama na natin ang ating matibay na pananampalataya sa ating Panginoon. At pangalawa, ay marunong tayong sumunod at makinig. Yan, makinig at sumunod, no? Sa mga alituntunin, sa batas, at kung ano man ang advisory ng ating gobyerno, kailangan updated tayo. Huwag po tayong maging ignorante na kasi hindi ko kasi alam eh. Yun, ba, kaya nga naabutan kami dito, nagkaroon pala ng lockdown. So dapat makikipagbalita po kayo. Huwag po kayong basta-basta na lang lulusong sa mga pupuntahan ninyo kung hindi nyo alam kung ano ang mga pangyayari. No? Kailangan makinig sa radio, magbasa ng newspaper. Kung ano ang mga bagong batas na ipinatutupad ng ating mga kapulisan, ng ating mga military, para po sa kaligtasan lang din po natin lahat. No, pag sinasabing wag na po tayong bumiyahe, o di hinto sa biyahe, hindi pa naman tayo mamamatay for 1 month eh. No? Makakasurvive pa rin tayo. Alam mo naman ang Pinoy, no? Pagdating sa survival, ay walang makakatalo sa atin. Walang makakatalo sa atin pagdating ng survival. No? Nakaka-survive tayo kahit saan tayo ilalagay. Sanay na kasi ang Pinoy eh. No? Sanay tayo sa paghihirap. Sanay tayo sa gutom. No? Sanay tayo sa kung ano-ano mang mga calamities, mga patidigmaan. Sanay din ang Pinoy. Kaya nga, subok na ang mga Pinoy. Subok at pinatatag ng panahon. Yan ang tamang lingwahe na dapat kong sabihin, ha? Pinatatag ng panahon, subok at pinagtitibay na tayo upang ihanda, harapin ang anumang mga pagsubok na dumadating sa buhay natin. So ngayong panahong ito, ang importante nating gagawin ay ang pagpapalakas ng ating immune system. Isipin mo, yung iba nagkaroon ng positibong infeksyon nitong coronavirus kahit hindi sila nakadaumpalad ng ibang tao o hindi sila nakalapit or wala silang hindi sila nakikipag-associate sa mga kaibigan nila. No, nagkaroon sila ng infeksyon. Si Senator Miguel Suberio, isa na yan sa patunay. Sino pa? Kahapon, may celebrity din, si sino ba yun? Christopher De Leon. No? Pati yung pamilya niya, naging positive sa coronavirus. So, walang pinipili ito, kahit na mayaman ka, mahirap ka. No? Lahat, basta tao, ay pwedeng madapuan ng coronavirus. No? Kahit nasasabihin natin na tayo po ay malayo sa tao or hindi tayo lumalabas ng bahay, andun pa rin ang pagpapalakas ng ating immune system. No? Isa sa mga gagawin po natin na lumakas ang ating immune system, huwag pong kalimutan uminom ng tubig. At least 2 liters to 3 liters. Hindi ko sinasabi na gamot ito sa tawag natin sa mga na-infected na ng coronavirus. This is prevention. Prevention is better than cure, di ba? No. Ang tubig, isa sa mga tinatawag nating healing wonders sa ating katawan, sa buhay ng isang tao. Merong nakabalot na misteryo sa tubig. Actually, pinag-usapan namin 'yan during our lecture in American Anti-Cancer Institute.
na ang tubig ay isang buhay na bagay. Parang tao siya. May buhay ang tubig. Pwede mo siyang kausapin o pwede mo siyang utusan na magbigay ng magandang epekto sa katawan mo. At ang tubig ay marunong tumanggi kung hindi ka friendly sa kanya. So, yung pinag-usapan namin, sabi ko, nakakatawa pero totoo yan. Ha? Ang tubig ay isang buhay na bagay na hindi natin alam. Na pwede natin siyang pagsabihan na, oy, water be good to me. Water, ikaw ang magiging instrumento na ako'y lumakas at magkakaroon ako ng extra energy. Oh, ang tubig ay isa sa mga pagkain ng ating mga selula because of the hydrogen and oxygen. Itong hydrogen and oxygen, yan ang nagbibigay buhay ng mga cells sa katawan natin. Kung walang oxygen, our cells will die. Kung walang hydrogen, same. Our cells will naturally die. Mamamatay ang ating mga selula. Kaya nga, 10 araw na hindi ka umiinom ng tubig, patay ang tao. Hindi kayo naniniwala dyan? Subukan ninyo. Pinakamatagal na yung 11 days. 10 to 11 days pag hindi ka nakainom ng tubig. Yung isang araw, dalawang araw lang nga eh. Pag hindi ka uminom ng tubig, anong mangyayari sa'yo? Manghihina ka. How much more? 11 days. Kaya importante ang water therapy every day. Sinasabi ko na yan sa inyo. Diba pag magilagnat ka, kahit na yung mga sinaunang tao, yung lula ko, naalala ko noon eh. Pag may lagnat ako, pag nilalagnat kami, eh siyempre mahirap lang ang buhay noon. Wala kaming pambili ng gamot at saka malayo kami sa hospital dahil yung aming barangay ay 5 kilometers away from the hospital. So, ang tagal at saka bulubundukin pa. So, pag nagkakasakit ka, kailangan mag-survive ka. Kailangan gumaling ka sa pamamagitan ng mga natural na pamamaraan. Oh, kapag may sakit ka, hindi uso noon na magpapa-hospital kami. Kasi walang pera eh. Napakahirap ng buhay noong panahon na yun. Tsaka ang layo, walang sasakyan. Kailangan yung 5 kilometers, lalakarin namin yun ah. Kasi ang ginagamit na transportasyon noon ay kabayo. Eh ang may kabayo noon, mga mayayaman lang or may pera. Katulad namin, hindi naman kami buhay mayaman noon. Maglalakad kami ng 5 kilometers. Tapos yung dinadaanan namin, eh na, yung nakikita, na, nakakaranas na ba kayong dumaan ng isang kalsada na puro butas-butas dahil sa tubig or sirang-sira yung daan at saka maputik pa? Bago ka makarating doon sa pupuntahan mo, yung buong katawan mo, puro putik ang didikit sa'yo. Tapos dadaan ka pa sa isang talahiban o napaka-kapal na damo. Tapos pupunta ka sa ilog para maghugas bago ka makarating sa bayan. Ganon kahirap ang buhay namin noon. Kaya nga hindi uso ang pagpapagamot. Kailangan namin na maghanap ng solusyon para kami gumaling sa aming karamdaman. Yung aking lulo naman ay isang albularyo sa bayan namin. No? At yung kanyang pagiging albularyo, siya yung takbuhan ng lahat ng mga tao. Kaya siguro, hindi naman ako albularyo. Ako isang certified consultant, wellness consultant, and then at the same time, ambassador from American Cancer Institute in Kuala Lumpur, Malaysia, and Doctor of Humanities from Northwestern Christian University, Florida, United States of America.
At isa po akong entrepreneur at trainer, motivational speaker. Yan ang aking title. Ang dami kong title eh. Broadcaster, licensed broadcaster. Ako po isang member ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kaya hindi lang ako isang ordinary na block timer or nagbo-broadcast. May license. So, ito. Bakit sinasabi ko yan? Hindi naman sa pagmamayamang. Ako po ay may isang trabaho o responsibilidad na makatulong sa inyo. At siyempre, andito tayo upang sumunodin sa batas ng ating bansa kung ano man ang dapat nating gawin. No? Na yung mga advisory ngayon, kailangan manatili sa tahanan. Huwag maging matigas ang ulo. Iyan ay para sa kapakanan at kaligtasan ng bawat Pilipino. No? At kung meron tayong bibilhin, siguro ang utusan natin yung mga malalakas lang ang pangangatawan, yung malakas ang kanila, matibay ang kanilang resistensya, ang dapat lumabas. Kapag may karamdaman ka or meron kang asthma, yan, ito mga respiratory problem, bronchitis, merong pneumonia, merong tuberculosis, bawal po tayong lumabas. Lalabas ka lang ng bahay kung pupunta kayo ng ospital. Pero kung ikaw mismo na may karamdaman, tapos lalabas ka, eh kung madakip mo yung ano, sasaluhin mo yung virus. Kasi pag ang tao ay bumahing, halimbawa may bumahing na infected ng coronavirus at may ubo siya, the virus can stay 3 to 4 hours according to some research, my dear listeners. The virus can stay 3 to 4 hours in the air. Eh kung totoo yan, na pwedeng manatili ang virus sa hangin, kahit sinasabi natin na naririnig natin sa Department of Health at ng ibang mga eksperto na sa droplets or sa laway or yung pag-ubo na biglang humarap sa'yo, doon mo makakatch ang virus na ito. Pero huwag po nating i-deny ang katotohanan na maaari po itong tangayin ng hangin at malanghap mo. Oh. Kasi may mga nahahawaan na walang taong nakalapit sa kanya. So saan niya nakuha? Malinis naman daw ang kanyang bahay. Bakit nagkaroon siya ng infeksyon na hindi naman siya nakalapit sa mga tao or wala namang nakalapit sa kanya? O yan ang isang tanong na dapat nating i-analyze. Na ang ibig sabihin na itong coronavirus maaaring sumama sa hangin or doon naman sa droplets or sa talsik ng kanilang mga laway or ng kanilang sipon o kanilang mga ipinagpahid dyan sa mga surface ng lamisa or mga upuan. Nakakatulong ang pagiging masinop o pagiging malinis. No? Maghugas ng kamay, importante yan. Sabi ng World Health Organization and not only the WHO, even the Department of Health, na ang paghuhugas ng kamay ay isa sa pinaka-epektibo na mapipigilan ang pagkalat ng infeksyon. Dahil kahit ano-ano ang ating nahipo eh. Ha? Kahit hindi natin alam, without our consciousness and awareness, we keep on touching any parts of our body and even the surfaces, the tables, the chairs, kahit saan-saan hinihipo natin. So, kailangan hugasan ng maigi ang ating mga kamay. Kuskusin ng maigi. Sabi nga, for 20, let's say 5 minutes na pagkuskus at patlinis ng ating kamay. No? Ayusin ang paghuhugas. Makakatulong ang Flux Probiotic. I-recommend ko sa inyo, Flux Probiotic Soap. Maganda yan. Kasi itong Flux Probiotic Soap is a good
and natural antimicrobial soap. Available yan sa centers natin. Kaso lang, ngayong araw lang magbubukas ang ating stockist sa Bacolod City, dyan po sa si Tuto Chabi, no? And then sa Davao naman, ang ating stockist dyan ay si Mr. Juju. Pwede ko kong i-text sa inyo ang kanyang cellphone number. Ang ating stockist ngayon, may stockist na po tayo sa Davao City. Ang pangalan niya si Juju. Mag-asawa po sila. Silang dalawa yung tandem po dyan sa Davao City. Kung meron kayong gustong bibilhin, halimbawa, si Ma'am Ayong, magda-down na sa kanyang, sa kanyang Mount Zion at saka triple water filter. Meron pang taga-Tagom, gustong bumili ng Mount Zion at saka triple water filter. Naka-extend po ang ating special promo ngayon para po sa inyong lahat na nangangailangan ng ating mga serbisyo at produkto. Naka-special promo po tayo lahat. Hindi po tayo tawag dito. Yung isa lang ang natin kasi yung ating vitamin C ay limited na lang, no? Ang ating vitamin C, kulang tayo sa vitamin C ngayon. Pero yung ating mga food supplements, yung ating mga other immune system booster capsules or supplements, ayun, marami tayo. Hindi tayo mauubusan hanggang April, May, June. Marami tayong stocks kung gusto ninyo. No? Kaso lang, wala tayong door-to-door delivery ngayon. Dahil walang LBC na tatanggap sa mga orders natin. No? So, kansilado ang lahat ng mga door-to-door delivery. Dahil nga sa walang pasok ang mga empleyado ngayon sa Metro Manila. Dahil ipinatutupad ng ating presidente na magkakaroon ng tinatawag na enhanced community quarantine. Dahil ang titigas ng mga ibang tao ayaw makinig. Kahit na pinauwi na, yun, pa rin. Tinutulak nila ang kanilang sarili dahil nga naghahanap buhay daw sila. Kung magkakaroon ka naman ng infeksyon na yan, baka hindi ka na makita ng pamilya mo. Kung ma-infected kayo, yung mga taxi driver na pinahihinto, ayaw huminto dahil mamamatay daw sila sa gutom. Meron naman tayong gobyerno Kaya nga inatasan ng ating mahal na presidente ang lahat ng mga barangay captains na i-monitor ang buong barangay niya. Kaya nga kung meron daw nga, ang aking sister-in-law ay barangay captain ng aming probinsya. Yun ang kanyang ginagawa, iniikot niya yung buong barangay para i-monitor kung sino may mga karamdaman, pangangailangan. Wala pa nga hindi sila ang barangay nila ay hindi kasama sa enhanced community quarantine, no? Pero ang trabaho ng isang barangay captain na mamomonitor ang pangangailangan ng kanilang mga tao o mga residente sa barangay. Halimbawa sa Metro Manila na lang, nabawal nang umalis ng bahay, tumawid pa rin. Dahil naghahanap daw ng pagkain. Yung barangay captain natin ng ating lapitan, sabihin nyo, paano to? Hindi kami makapunta sa ibang lugar. Wala kaming bigas. Wala kaming sahod. Wala kaming pera. Paano ito? So, ang barangay captain naman ay magre-report doon sa mayor. Ang mayor magre-report naman sa kinauukulan na ito ang nangyayari sa kanilang barangay, nagkaroon ng tinatawag na pagkaubos ng mga pagkain. Kaya nga, diniklara ng ating mahal na Pangulo ang state of calamity. Ang ibig sabihin, buong Pilipinas na yan, na pag tayo po ay nasa state of calamity, ang tulong ng ating gobyerno ay buong Pilipinas. Kung may mga nagugutuman dyan, kung may mga taong walang pagkain, walang bigas, ang gobyerno na ang kikilos dyan. Huwag na po kayong maging matigas ang ulo na maghahanap buhay pa kayo kahit na delikado na ang sitwasyon, lalo na sa Kamaynilaan. Ako, I'm from Cebu, kaya pasalamat din ako sa Diyos. Dahil ang Cebu ay negative pa, wala pang kaso
sa infected person, ha, sa koro na itong nitong virus na ito. In Bacolod City ganun din, no? Negative din sila. Sana hindi lang sana, dapat ma-declare na hindi na dadami pa ang ma-infected. No? Eh ang mga taga Visayas and Mindanao napaka-disiplinado din eh. Lalo na sa Davao City. No? Napaka-disiplinado ng mga tao. Kapag ito ang ipinatutupad, madaling sundin. Sanay sila sa disiplina eh. Eh ang Metro Manila, hindi naman sa pag ano natin, pag tawag dito yung bang discriminate. Walang discrimination. Ang titigas ng ibang mga tao, ang titigas ng kanilang ano, pag-iisip, ayaw makinig. Alalahanin nyo, andyan ang ating gobyerno na handang tumulong sa atin. Ilang araw lang naman itong lockdown or enhanced community quarantine, hindi naman tayo hayaan na mamamatay tayo sa gutom eh. At saka sa paligid natin, marami tayong tanim na malunggay, may mga gulay-gulay. Ayan, kakainin natin yan. Alam nyo, nung panahon ng gutom, kasi ako taga Negros ako eh. Kung naalala nyo yung pinakamatinding gutom na nangyari sa Negros, bata pa ako noon eh. Ni isang palay na butil ay walang tumutubo. Kaya nga nung panahon ni Marcos, pinadalhan ng maraming bulgor at maraming gatas ang Negros. Tapos ang lalaki ng mga tiyan ng mga bata noon at malnourished ang lahat ng kabataan nung panahon na yon. Si Marcos pa ang presidente natin. So nagpadala ang rehiming Marcos noong panahon na yon ng bulgor, ang daming bulgor. Naalala nyo pa ba ang bulgor? Hindi na alam ng mga new generation ang bulgor eh. Oh, yan ang kinakain namin noon, panahon ng tagutom. Kasi walang tubig, walang ulan, napakainit. Oh, parang Semana Santa yun eh. Sa tindi ng init mga kababayan, bitak-bitak yung mga palayan. Walang tumubo, lahat ng tanim patay. Grabe yung matinding gutom. Actually, apektado ang buong mga bulubundukin ng Negros noong panahon na yon. Isa ako sa mga survivor, mga kababayan. Muntik na akong hindi makasurvive kasi bigla akong nahilo. Isipin mo naman, isang linggo na wala kang kinakain. Walang tubig. Kasi wala kang maiigib na tubig. Kaya nga ito nangyayari ngayon. Wala ito sa kalingkingan ng panahon ko. For your information, naranasan namin noon na walang tubig, walang pagkain. Hanggang sa dumating ang rescue ng gobyerno na pinadalhan kami ng bulgur at saka gatas. Yun, nakasurvive kami. At saka may umakyat na tangke ng tubig at saka binigyan kami ng tubig. Ayun, galing yun sa ano daw, ilog. Malinis pa noon ang ilog eh. Ngayon, hindi na. Wala nang ilog na malinis ngayon siguro sa mga crowded areas or populated barangays. Eh, noong mga 1970s, 1960s, yung gutom na nangyari nasa 1979, 1978, hanggang 1981. Ang matinding gutom na nangyari sa Negros. Isa ako sa mga survivor. Muntik nang namatay. Pero ba't buhay pa ako hanggang ngayon? Siguro, isa sa mga misyon ko ay maging isang instrumento na makatulong sa mga kababayan natin sa pamamagitan ng aking programa. Kaya huwag kayong matigas ang ulo. Kailangan marunong tayong sumunod. Gayahin natin ang mga taga Davao City. No, na masunurin, disiplinado. Yan, dapat ganyan ang utak ng mga Pinoy buong Pilipinas. Hindi naman sa pinag ano natin, tawag dito ba na minamagnify natin ang Mindanao. Eh dapat nga dapat sundin ni example yan eh. Oh. Anyway, kung maaari manatili sa tahanan. Huwag pong lumabas kung wala namang importanteng lakad. Yung mga members natin at saka mga dealers sa Davao City,
kung gusto nyo ng supply ng supplements, ng vitamins, meron po tayong naka-ready. No? I-text ko sa inyo ang stockist natin or yung mga instruction saan nyo mapipick up ang mga supplements and vitamins, even in Bacolod City. No? Kung kailangan nyo ng sabon, kailangan nyo ng kape, kailangan nyo ng mga supplements, kailangan nyo ng tubig, na alkaline water ang ginagamit natin. Kasi ang alkaline water, isa sa pinakamagandang neutralize sa viral infection. Hindi natin sinasabi na gamot or ginagamit na panggamot. Eh, protection lamang. Prevention. No? Meron na kasing pag-aaral niyan eh. Si Dr. Otto Warburg, isang doctor in physiology, na binigyan ng itinanghal na isang winner, a Nobel Prize winner, nasa kanyang pag-aaral tungkol po sa alkaline water. At ang sabi ni Dr. Otto Warburg, all pathogens cannot survive in alkaline body. So, isa sa mga kakainin natin, mga prutas, gulay yan, alkaline foods yan. No? Marami tayong malunggay, marami tayong araw-araw may ginger tea ka o meron kang mga tsaa na malunggay, tsaa na dahon ng guyabano, yan. O mga dahon ng sambong, o dahon ng pandan, o yan, may mga luyang dilaw or turmeric. Kahit na walang medical proof na ginagamit na panggamot, pero yan ay tinatawag nating mga herbal plants na makakatulong na mag-eliminate ng mga infectious organisms sa katawan natin. Kasi nung unang panahon, sinasabi ng lulo ko, pag may ubo ka, okay, magpakulo ka ng luya. O, pag may lagnat ka, uminom ka ng maraming tubig. Dahil noon, wala kaming gamot. So, tubig ang iniinom namin. Kaya, ayan. Nung hindi pa uso ang ospital noon, nakasurvive naman kami lahat. So, I hope na yung mga sinasabi ko ay nakakontribute ng kahit kunti lang na maibsan ang pag-aalala at takot po ninyo. Huwag po kayong matakot. Ang isa sa mga bagay na malulusaw ang ating takot, ang ating matatag na pananampalataya sa Diyos. No? Huwag muna tayong disobedient sa batas ng ating bansa. Makinig, sundin ang mga alituntunin upang tayo po ay maligtas dito sa infeksyon. Kumain ng masustansyang pagkain, yan, importante na malakas ang ating immune system. And don't forget to take your vitamins, especially non-acidic vitamin C, the supplements, water therapy, at just enjoy your home vacation. No? Enjoy nyo ang bakasyon natin ngayon sa loob ng bahay. Kami naman, trabaho ng trabaho. Ako, trabaho ng trabaho. No? Dahil para po ay makatulong at makapaglingkod sa inyong lahat. Maraming salamat po. Bukas ulit dito po sa ating programang Pangkalusugan with Coach Eddie Mahilom. Magandang umaga at text lang po kayo kung meron kayong gustong tanungin sa 0923-530-9293. Thank you and good morning. It will soon pass, whatever it is. Don't worry, be happy. Okay, medyo uminit na rin ang aking kinalalagyan dito, engineer, kung makahingi ako ng kunting lamig. Yes, alam natin na ang virus ay hindi magsusurvive sa hot temperature. Pero parang pinapawisan na ako ng singot ngayon. Thank you. Gipawisan ako og singot. Thank you ha. Good morning, coach. Nakapalit sab ko og triple filter. Maayo gani kay nakalusot pamugikan sa maasin nga ri sa Ormoc atong Monday. Oh, maayo kay nakalusot pa sila, no? By the way, no, karon lockdown na gyud, wala na gyoy makasulod ug wala na poy makagawas, or gitawag nato ni community quarantine. Pero pare-pareha ra na siya, no, nga dili ka pwede mo sulod, di ka pwede mo gawas, pero naapatay
time nga makalakaw kung importante lang. Kung dili importante, ayaw na lang yun og lakaw. Ilabi na kung naakay sakit. No, pagsugo na lang og mga ligon og lawas karon, no? Mas maayo pa magsugo kanang nakamotor, eh, may nang nakamotor kay wa gyud makasikit. Mga habal-habal driver o mga sakop ninyo nga naay motor, mas nindot na siya. Ilabi na sa mga siyudad nga lugar or daghag tao. Kay pasalamat lang gyud ta sa Ginoo nga ang Cebu hangtod karon wala pa na report nga na infected sa coronavirus. Thanks God. No, salamat gyud ta. Siguro dili lang siguro, daghan gyud ang nagampo. Prayerful man gyud ang mga taga Cebu. Mao man gyud na ang ato ang attitude sa mga Cebuanos, very prayerful. Regardless of our belief or ganang religious affiliation, no, mga prayerful gyud. Batasan na gyud na sa Cebu nga mga mainampuon. Mga Bisaya, mga mainampuon gyud. Samot na nga ang Cebu nagsugod ang Christianity diri man ang Pilipinas, mga higala, before na Christianize ang whole Philippines, nagsugod sa Cebu ang pagtuo sa Kristohanon, ang tud nga ni kalat sa tibok Pilipinas. Murasan siya og kuan ba coronavirus nga ni kalat sa tibok Pilipinas. So ang Cebu gyud mao gyoy kanang gitawag nato og jumping board sa Christianity nga nung na-Christianize ang whole Philippines. Cebu is the heart of the Philippines. So, kung ang kasing-kasing sa tibok Pilipinas ang imong tumbukon, Cebu yun na. Whether you like it or not, Cebu yun ang kasing-kasing sa Pilipinas. No? Asa man, ang di ba sa atong lawas, ang importante kasing-kasing man. So, ang Cebu pinaka-importante. So, usapod na siya sa mga kuha na to, kana bang kasiguruhan nga malikay tas katalagman. Malikay tas sa mga ingon-ani nga sitwasyon. Pero di lang ta manghinambog, di lang ta mukumpiyansa, mabinantayon gihapon ta, mufollow lang gihapon ta sa mga pamalaod, sa mga kausaban karon nga kinahanglan, magbantay yun ta, magamping yun ta. Naapoy uban, mingon nga, basta kay na ako'y Ginoo, way problema, di ko madutlan, ayaw. Do not challenge the power of virus. Ayaw ninyo hagita ang gahom sa virus kay wala bay pilion eh. Naatas Ginoo pero kinahanglan na apod tay kaalam nga mulikay, no? Aron di ta maigo. Kay lisod kayo nang i-challenge nato ang gahom sa Ginoo niya. Mapareha niya ka atong usa ka tawo nga gi-challenge niya kay di lagi kuno siya madutlan. Gi-challenge niya ang katong tao nga, sige, pusila ko, kaya di ko madutlan, kaya na ako special power rin sa akong lawas. Girakrakan bitaw siya, patay. Maupunto na itabo sa Plaza Independencia nga na nagpasunog sa iya ang lawas. No, ingon siya, sunog ako ninyo, after 3 days, mubalik ko rin sa Cebu. Mabanaw ko rin siya after 3 days. Di gisunog siya. Pag humagsunog, di tostado siya, nanimaw siyang litson, litson nga tao, kay limang kang sunugon ka. O after 3 days, wa man mo balik. Patay yun. So ayaw hagita ang gahom sa Ginoo. No? Kung unsay mga balaod sa nasod, unsay kausaban, ato yun ang sundon kay ang balaod sa nasod, kamubuton man na sa Ginoo, aron do na tay kahapsay. Diba? Para manas kaayuhan na to. Mga Cebuano, dili man lisod pa pasundon, dili man lisod pasabton, no? Dugay lang musalig, maura na ikinaiyas mga Cebuano, dili dayon musalig, dili dayon mo tuo, pero sayon ra pasundon, sayon ra patumanon sa unsay mga kausaban. Tanawa karon di hapsay kayta sa Cebu. Ang kadalanan nato wa kayoy mga sakyanan. Ang uban nipundo na lang yun sa balay. Ako dili ko pwede muhunong kay naamang ko'y programa sa radyo niya. Mas maayo man pud ning madungog ko ninyo pirmi sa radyo aron ma-motivate ta mo, mawagtang ang inyong kahadlok, mawagtang ang inyong kabalaka nga dili pa ni maoy in end sa ato ang or katapusan sa atong kinabuhi. Na atoy nangutana na hugahapon siya sayo dai mo manirado diri sa JCC Health Secure Supply.
Actually, sayo-sayo gyud ta manirado ilabi na dias Dumaguete nga naay kaso sa usa ka government official nga namatay gyud siya. Dias Negros. So mo na nga naay mga pagbag-o karon diha sa Dumaguete nga gipa-implement gyud sa local government nga tumanon sa mga tao ang pagdistansya, dili magsigiglaag-laag, magpuyo permis balay, unya bantayan kinsa tong naay mga masakiton sa inyong palibot, i-report dayon sa kinauluhan or sa inyohang mga sa Department of Health or sa inyohang unsa ni sa inyohang mga duol nga mga health centers or mga barangay health workers. So kitang tanan, sumala pa ni Presidente Rodrigo Roa Duterte nga sundalo tatanan. We are on war. We are all soldiers against viruses. Dili siya tao ang atong kontra. Ang atong kontra karon is virus. So kitang tanan, involved niini sa pakigbatok, sa pakigsangka niining gubat karon sa panglawas. So karon ma-realize na gyud ninyo nga health is wealth. Ma-realize na gyud ninyo makaamgo na gyud ang tao nga importante gyud ay ang panglawas. Kaysa kanang atong mga ubang mga unsa ni kanang priorities. Kanabang ang uban more on investment, yes okay man pud na, more on business, more on properties or mga travels whatever, no? Ganahan ang tao nga mohatag og investment diha, no? Sa mga material like cellphone, dapat bag-o perme, mga sinina bag-o perme. Unya og imong presentahan og about health, ay wala koy kwarta, wala koy budget, pero nakapatukod og balay, nakapalit og bagong sakyanan, nakapalit og bagong sinina. Oh, walay budget para sa health. Mauna say dakong problema kay kung moabot ang mga katalagman nga susama niini ang pagkalat o pagkatap sa virus, unya ang imohang panglawas wala nimo tagai og investment. Unsa may mahitabo nato? O di biktima ka sa coronavirus? Imagine og maigo ka sa coronavirus, weak ang imong immune system. Unsa may mahitabo nimo? Di ka makit-an sa imong pamilya. Ipalayo ka. Unya inig kamatay pagyod sa usa ka pasyente nga dili na maulian og di na mamaayo, sunugon pagyod ang imong patayng lawas. Muuli ka sa inyo ha nga abog na nga muabot. Nigikan ka nga tao buhi, unya muuli ka nga abog. Ingon ana ka gitawag nato nga masulubon nga kamatayon mga higala. Doon ako'y nahinabi nga gikan sa Italy kay akong mga amigo dito sa Italy, perti mang yung daghana. Actually, ang ilahang pagkuan sa ako nga paadtuon ko nila adtong Disyembre. Ngayon lang, ni-divert me o bakasyonan na mo at dito Miss Korea. Unya, pagka January ni buto ang coronavirus. So dito pa Miss Korea December. Ya, ang amo untang target ato Italy. Adto ta mi sa Italy magbakasyon. Kay daghan man kayo ni offer mga libre ra gud na gud, mga kaila nako dito sa Italy sa Milan. Pero tinaghanan ako mga Bisaya dito nga mga migo na to. Ya, nangimbitar gid sila nga mo ari ka diri, ari ami diri coach sa Italy, na ay libreng sakyanan, libreng pinoyanan, libreng pagkaon. Ang inyo halang, i-process lang ninyo inyong kuan, inyohang visa diha sa Pilipinas. Gaplano, yun ang tamin karoon, Disyembre nga, ato mi kay, nagpaabot lagi sila namo. Iko niya, nahitabo ni ron. Nanay, outbreak dito nga, sus, makalilisang sa Italy, mga higala. Murag, paminaw na ako, murag mahurot ang tao tingali sa Italy. Ang ilang population, murag mahurot. Tiaw mo na nga, dili mo minus usa ka adlaw 300 kabuok ang mga matay. Gisendan ko og mga pictures sa akong kaila sa Italy nga naghigda sa ospital nga mga pasyente perting daghana. Unya, tanang hospital perting puno sa mga pasyente nga wa nay doktor nga makaatiman kay ang mga doktor wa nay kinatulgan, wa na silay pahuway, sige na lang gaatiman sa mga pasyente. Di munay giingon ba nga, imbis nga makatabang sa pasyente, sila na hinuoy na una o kamatay tungod sa kakapoy. So that's why they are praying in unity in Italy right now na mapanalipdan ang mga doctors and nurses.
Kaya wa na'y pahuway-way hospital nga dili puno. Tanang hospital puno. Sus Ginoo ko. Ingon siya nga, kami diri Ed, nag-stay rami sa sulod sa amuang kuan, sa amuang apartment. Unya, medyo init-init naman ang panahon. Kaya winter time po dito ron sa Italy. Kaya mga tao dito sa Italy, gahi man po kay ulo. Dili hinuuntanan, pero naagay mga tao dito nga gahi. Dili mo tuo og sultihan ba nga? Ayaw na mo og lakaw, ayaw na mo og gawas-gawas. Di gihapon mo tuo. Mauna nga wa mapugni ang pagkatap sa virus dito sa Italy. Samot pa nga winter pagyo dito. Bugnaw kayo ang panahon. Ganahan ba ang virus og bugnaw? Mubintaha bitaw ta diri kay padung na ta Semana Santa. Gani ni kuana ang pag-asa nga ang ato ang klima karon sakag maayo ang ato ang temperatura, which is also beneficial to all people in Philippines, no? Makatabang sab ni kay ngano ang hot temperature sumala sa mga eksperto nga kini makahinay-hinay sa pagpaluya sa mga microorganism nga naa sa hangin ug naa sa atong palibot. Oh. Giobserba ra na do na silay kuan gitawag nga unsa ni kanang research and studies nga ilang gibutangan og virus ang bugnaw nga tubig ug ang init nga tubig. Kadtong virus nga gibutang sa init nga tubig wa magdugay namatay ra iya ha. Ang virus nga gibutang sa bugnaw nga tubig ni samot og kadaghan. So meaning ang ilang konklusyon nga ganahan ang virus magpuyo sa mga bugnaw nga lugar, bugnaw nga pagkaon, bugnaw nga tubig ug inaysan or bugnaw nga temperatura. Mao na nga kita atong anaron kada adlaw nga dili ta magsigig inom og bugnaw tubig. Normal lang nga tubig. Kumahimo mo inom ta pirmi og kanang mga tsaa nga init pa, basta dili lang mapaso ang atong dila. Once mapaso ang imong dila, but pasabot, dili na siya maayo sa atong tiyan. Kung mapaso imong dila, mapaso sa bang imuhang tiyan. Nya dili man maayo nga mapaso po datong tiyan tungod sa kainit. Oh. Kay makakos man na siya og kanang gitawag na to gastritis or gitawag na to inflammation sa ato ang stomach. Gani, doon ako'y na-meet sa gawas, sa laing nasod during my schooling sa American Anti-Cancer Institute in Kuala Lumpur, Malaysia. Giduol nako siya ko nga nakighimamat man siya nako nga you're from Philippines ko. Yes, I'm from Philippines. Moto is istorya mi. Karon ningon nangutan ako niya nga what is the cause of your condition? Nganong kuan man kanang usa man kadiri sa mga pasyente. Usa siya ka Chinese community, usa siya ka Chinese national sa Malaysia. Ningon siya nga kami mangu mga Chinese hilig kayo mi og kanang init kayo nga pagkaon, init nga ilimnon, init nga sabaw. In siya dili init nga init lang ha. Init gyud kayo. Gusto nila kanang mag-aso-aso gyud sa init ang ilahang kanon o ang ilahang inumon. Hot gyud kuno kayo. Siya nga it's not an ordinary hotness. It's very very hot. Mao na iyang gusto. Abi ni tungod sa sige niyang inom og mga init kayo, grabe kayo kainit na paso iyang tutunlan hangtod nga ni trigger kini og cancer of the throat. Cancer sa tutunlan. So ang nahitabo, naka-survive siya kay sige kuno siyang inom og alkaline water. Moto nga usa sa akong gidala diri sa Pilipinas ang alkaline machine. No. Nag-gika na si Ilaha dito sa among school sa American Anti-Cancer Institute. Pero ang pinaka head office namo na sa Kuta, Kinabalu. Yeah, sila mo pag kuan ako na diskubrehan nako nga ang alkaline water maayo gyud di kaayo sa panglawas nato. So moto akong gi-recommend sa akong mga customer ug mga clients nako nga maayo gyud siya imnon kadadlaw. Anyway, sa atong pagpadayon mga higala, mga taga Leyte karon, oh, mga taga Dumaguete, taga Negros, Gihulngan nga naminaw sa atong programa og diha sa South Area sa Cebu. No? Timing ra bang pista ron sa amo ang barangay sa Balabagon mo Albual. Taga Balabagon mo Albual mangunda akong asawa, mga Tabaniag ang apelyido.
Unya, ang ilang amahan, 22 years po na nga barangay captain niya sa Balabagon. Niya gipulihan sa anak niya, si Serge Tabanyag. Unya, first counselor po ni si Serge Tabanyag sa Balabagon, Mualbual, Cebu. Ano sa Mualbual, Cebu? Ilado kayo na niya, mga taga Mualbual. Kailagin mo na ni Serge Tabanyag. Mga taga Basdiot nga naminaw na ko ron. Kay kusog man po dahi ta diya sa Basdiot, Mualbual, Cebu. Oh. Nya, ang mga taga Dumanhog, manguli may karong April 4 o 5, kay pista lagi dito. Kay family reunion man sa naanamo. Nya, kay naa may community quarantine, oh, distansya lang ta. Maunay pista nga, distansya. Tagsa kadupa ang distansya o mangumbira ta. Moto nga, nagsabot-sabot na. Unsa na lang kuno pagpangumbira nila nga naa may community quarantine nga igipatuman. Unya April 14 pa man mahuman ang community quarantine. Distansya lang tag sa kadupa magbitbit og plato. No? Lahi ra ba na magkumbira diha sa akong mga sa akong ugangan kay sus grabe na diha. Pero tinaghanag tao. Pero karon murag limitahan ang pagsulod og lagyo-lagyo, palayo lang, distansya lang yun. Nga makapangayo kay nindot man na magpista na mo diyan sa Balabagon. Ah, suskaon pa yun mo nga, why limit? Wa, sa tanan siguro mga pista-pista diyan sa Bual-Bual, murag ka ng Balabagon mo, ingilngig o magpista. Sa ako lang ha. Ay lang mo kasuko diyan sa Abidra, diyan sa ubang mga barangay. Oh, proven and tested na. Basta Balabagon, perti yung alegriha ang pista niya. Niya, ang kaon niya, perti naghana. No, halos tanang balay, magpakaon, yun na niya. Oh, maginang probinsya. Okay, chat-chao na ta para mawala ang inyong kabalaka o kaguol o gingon man kahadlok sa nahitabo karon kanato, ilabi na sa tibok Pilipinas.
All right, no? Sige. Salamat sa ato ang mga chacha music nga atong napaminawan sulod sa pipila ka mga gutlo mga higala. Importante man sad nga naatay ma-discuss karon. Ang kumpirmadong na-infected sa coronavirus sa tibok Pilipinas 180 city. So ni increase dayon siya og 30 kapin sa pila lang ka adlaw. Unya 14 ka buok ang nangamatay. Ampo lang gihapon ta nga kini dili siya mo saka og ingon ana ka paspas kay kumpara nato sa Malaysia karon nga sila pud nag-lockdown na sa karon pa sila nag-lockdown karong adlaw. No, gisendan ko sa akong amigo nga tuwa sa Malaysia. Ang na-infected nila karon dito is 673 kabuok. Ikumpara diri sa ato. Unya 622 ang gitambalan under treatment karon. Unya 49 ang na-discharge nga negative sila sa coronavirus. Nga duha ang namatay. So gamay ra ang fatality sa ilaha compared sa Pilipinas. 14 ta diri sa Pilipinas, unya sa ilaha duha ra kabuok. Pero gi-lockdown na po ang ilahang nasod, wa na'y makagawas sa Malaysia, ug wala na po'y makasulod sa Malaysia. Kay kining Malaysia, naamang gudiha ang akong kuampod, mga professor sa American Anti-Cancer Institute. Ug ingon man, mga kuan na to, mga kaila na to dito, pero safe ra man pugay sila. Katong mga naay machine, naay alkaline water o mga supplements, makasurvive yun. Karong panahon na ang musurvive, katulad yung ligon ang immune system. Di gani ka ligon o immune system, delikado yung ka kung musuroy-suroy ka. Kay, ug makadakop ka sa coronavirus, madakpan ni mo ni. Sulod sa imong lawas, niya weak ang imong immune system. Or doon na kay respiratory problem, pneumonia, tuberculosis, diabetic ka or naakay sakit kasing-kasing or masakiton ka, mo na nga gimanduan yun nga dili na lang yun ta mo lakaw-lakaw. Mas may nga diha na lang kas balay ni mo makagawas-gawas tas tungkaran na to mag-exercise, inhale-exhale, painit sa adlaw. Importante mo puning init sa adlaw. May mga doktor sa atong lawas mga higala, tubig, hangin, init sa adlaw. Mo ni mga doktor sa lawas na to effective. Gitawag nato og mga doctors on duty nato kada adlaw. Wow, ang tubig, ang hangin, ang init sa adlaw ug ingon man ang atong mga natural food like fruits and vegetables. Mao ni ang makatabang sa ato pagpalig-on sa ato ang immune system. Bulahan ta diri sa Pilipinas kay naa man tay mga tanom-tanom. Di pareha dito sa Malaysia sa Italy nga wa gyud sila yung mga tanom-tanom dito. Diri sa ato bisag asa makatanom ta. Grabe gyud pagsakal dito, nalisang na gud sila maayo ro dito. Nag-aperti ng inampo ay nilag maayo liman ka sa usa ka adlaw 300 kapin hapit 400 ang mga matay. Kada adlaw na. Diri sa ato hinay pa kaayo kumpara ta sa Malaysia. Malaysia paspas kay pagsakan la karon. Mao na gi-cancel tanan ang mga kuampo dito kana mga simbahan dili na pwede pa sudlan og tao ang mga simbahan. No? Ang mga mosque dito, mga mosque sa ato mga Muslim friends sa Malaysia bawal na pod. Kay diha man magsugod ng sikit-sikit sa sulod simbahan. No? I-lockdown yun sila mao po diri sa ato. Pero diri sa ato dili gyud ingon nga total lockdown na pata sa enhanced community quarantine, medyo hugot na gyud ang seguridad na di gyud ka mutuo, preso ka diretso. Ug di ka mutuman, preso gyud ka. Tingkagol ka gus kabulan sa prisuhan kung gahi kay tag-ulo. Mao nang sa 180 city karon nga gahapon ni siya. Alas 12 sa udto na report sa Department of Health nga mao ni ang mga infected o confirmed cases sa tibok Pilipinas. Pasalamat lang das Ginoo nga wa pa gyud na musaka gyud sa taas kaayo nga gidaghanon ikumpara nato sa ubang mga nasod. No? Nga
ang init sa adlaw, makatabang sa paghinay-hinay nga mahilis niya. Salamat po ta nga diri sa Cebu, giproteksyonan ta, amping lang yun. No? Naagani kay adtuan nga lugar, medyo tanaw ni mo daghang tao. Pag sulob na lang yun og mask, unya pag amping na lang yun, ginahanglan nga maghugas permis kamot. Unya naagyo kay bit-bit kanunay nga tubig. Aron, makainom ka kanunay, kay ang pag-inom kanunay og tubig, makatabang man sid ni siya nga makatangtang og mga microorganisms sa atong lawas, mga microbes, harmful microbes nga mo-create og irritation sa atong tutunlan. Unya makapa-enhance pud sa imuhang metabolism, sa imuhang lawas nga dili ka magluya. Ang virus man gud, ganahan man gud siya nga luya imong lawas, acidic imong lawas. Una, kung naatay mga bisyo karon, like sige tag-inom, sige tag-sigrilyo, kuwanan sana, kanang hinay-hinay lang usa, mas daghang tubig kay delikaduha. No? Bisag maingon ta ka, kanang palayo tag-tao, or sige tag-hugas o kamot, pananglitan ron, o ang virus musakay sa hangin. Pananglitan lang na ha. Kaya nga naman si Senator Subiri na positive man. Wala ba siya symptoms? Wala siya ubo, wala siya hilanat, wala siya nagluya. Pero sa dihang nagpa-testing siya, positive siya sa kuan, coronavirus. Niya naglibog siya, asa ko nagikan? No? Posible nga, kini nadakpan niya sa hangin. Nasalo ni niya sa hangin. So what if kung sa hangin siya mukuyog? Niya mahanggab na to, weak ang atong immune system, usaon na lang. So, kinahanglan magpalig-on yun daron sa atong immune system. Ang atong immune system, ang atong tiyan, part na sa immune system, ang atong panit, part na sa atong immune system, wala binisaya sa immune system, maugi na siya. No? Ang ato ang lungs, immune system po na nato. Respiratory system, immune system po na nato. Ang atong spleen, immune system na to. No? Ang atong thymus gland is also part of our immune system. Daghang parte sa atong lawas nga kabahin sa immune system, ang atong intestine, small and large intestine, part of our immune system. Kinahanglan ligo ni sila. Kay kining atong immune system, maumang guni sila ang mo produce or mo padala og mga kining gitawag natog antibodies o mga soldiers inside our body, nga mo detect, mo monitor kung unsa ang mga nanulod nga mga mikrobyo sa atong lawas. No. Ug makit-an gani nila nga naay mikrobyo sama sa virus o coronavirus. Now, ila dayo nang patyon, ila dayong i-destroy o ilahang palayason sa atong lawas. No. Patyon, papaon sa atong lawas. Maunang, kaya ang atong panit part man sa atong immune system, ang flax probiotic soap, usa sa mga nindot nga gamitong sabon. Aron, doon natay proteksyon. Kaya kining flax probiotic soap na to, doon naman isa yung mga good bacteria nga manalipod po sa atong panit. Nga maoy ato ang first line of defense against harmful organism. Maligo ta gamit ang flax probiotic soap, manghugas og kamot gamit ang flax probiotic soap. Nya available ni sa tanan nato mga centers diha sa Maasin, sa JCC Health Secure Supply Hokkaido Building, Cervantes Street, Dumaguete City. Kung naamoy pamaliton, sayo-sayo lang mo, ayaw na mo adto og gabi eh. Kay alas 5 sirado na. No, ang uban nato mga center alas 5 sirado na. Ang sa Cebu alas 6 open, mao na ato ang closing. No, dapat mamalit mo sayo-sayo. Ayaw na mo og anha og gabi ina kay naarabay curfew. Unya og wala mo yung mga ID, naarabay balaod doon sa syudad diri sa Sugbo nga pangitaan kag ID. Nya gwa kay kapagitang ID di ma-detain ka. Basig di ka kauli sa inyong balay. So dapat naagin mo yung bit-bit nga ID kanunay or mga inyong passport or mga gitarto kung wa kay ID, wa kay passport. Pwede ang birth certificate ni mo. Kung taga-DN ka, taga-DISA ka. Kaya naanarabay mga checkpoint kagabi, nagsugod na. No? Nag-scanning na sila dito sa mga tao nga manulod sa downtown.
Nung ilahang tanawon ang imuhang temperatura sa lawas kung wa makahilanat o kinahanglan mabinantayon lang yun ta. Usa sa mga pamaagi nga ang atong temperatura normal mao ang pag-inom kanunay og tubig. Ha? Sultihan ta mo mga higala kamong mga naminaw karon para ang inyuhang temperatura sa lawas dili musaka og dili muusos, inom kanunay og tubig. Mao na siya ang akong instruction. So, dili gani mo maminaw, ambot na lang ninyo. No? Na ay akong gitudlo nga epektibo nga pamaagi nga ato na nang gibuhat sa dugay panahon, di ba? Kung naatay abi ninyo kung naakay hilanat, naakay ubo, naakay sipon. Tubig ra ang imnon pirmi. Ayaw gyud pagsalig dayon nga mingo nga ah, sige kwan, inom dayon ko og para ubo, inom dayon ko para sipon. No, inom lang usa og tubig. Kay pinaagi sa water therapy ma-neutralize ang imuhang katul nga tutunlan. Unya makapangluwa ka og plema. Ang uban ana di na nimo maluwa adto na sa imuhang hugaw padong. No? Unya makapahumok sab na siya sa ubo ang tubig. Ya ang imuhang sipon sab mahinahinay og kawala. Ako og kanang muhatsing ko kanang murag kahatsingon ako. Inom na og tubig. Mapugngan ang imuhang paghatsing. Sulayin ninyo kanang kahatsingon ka nya moinom og tubig. Di ka mahinayon og panghatsing. So naagyoy siya ay benepisyo sa mga naay ubo, naay sipon, naay hilanat. Normal ang imong temperatura sa lawas kung musigag inom og tubig. Water therapy yun, especially kanang tubig nga gikan sa atong triple water filter. Katong mga naguba ang ilahang Mount Zion water machine nga wa pa ma-repair kay di man punta ka repair karon tungod kay wa man puy biyahe. Unya ang kanang pisa nato orderon pamangguna sa gawas. Nya wa may eroplano nga nagbiyahe ron. Wala po'y mga padulong diri sa Cebu, walay makasulod, kansilado man ang tanang flights. So maabtan ginig pila ka bulan ning mga machine nga wa mauli eh or wa ma-repair. Pero naka-repair na ta og 50 ka buok. Nya naa naman po'y gipanghatod. So ang akong tambag, pagpalit na lang mo og triple water filter para sa water therapy ninyo. No, palit mo og triple water filter. Special promo na gi-extend na pod ang atong special promo. Kagahapon duha ka buok ang nipalit og promo package. Nakapalit siya og Mount Zion water machine unya giapilan og triple water filter. Murag pakape na lang ang triple filter ana sa Mount Zion water machine. Palit kag Mount Zion, pakape na naka og triple water filter. Ang imuhang kining sa ni ang imuhang paliton promo package. Pero extended gyapon ang triple water filter instead of 12,000, 5,000 ang ato ang presyo ana karon. Unya maunay itaod ninyo sa inyong gripo. By the way, naatoy taga diri sa compound nga mopalit og triple filter. Dala na nako nay ang imuhang triple water filter. Insya tigulang nako coach, di ko kadaog anang galon. Unya abi nimo coach, ako ra usas balay ingon siya. Unya kung magpapalit kuno siya og usa ka container nga tubig, magsuhol kuno siya og 35 pesos sa iyahang sugoon. Unya inigabot sa iyahang balay, siya pay moalsa o sa imibutang niya sa lamisa. Nya kay tiguwang na lagi, nya gamay pug kaayong mga bukton. Di kuno siya kadaog sa galon. Mao na siya nga naningkamot yung kukots, nituog yung kunimo kay kuamang yung ka kanang naamang ka sa radyo. Ha? Nituog kunimo kanang coach, mopalit ko og triple water filter. Munang dala na ko runay, naanay mong triple water filter. Siya palit ko og triple water filter para di na ko mag-alsa-alsa og galon. Kay bugat kaayo, dili na ko kakaya. O muna, gidala na ko ng triple water filter. So katong mga Y-Mount Zion water machine, pwede mo nga mo avail sa atong special promo sa triple water filter. Doon na patay ubay-ubay nga triple water filter nga magamit ninyo karon, labi na sa atong water therapy. Importante kay ni siya sa pagbatok sa kinini ang coronavirus. Dili ni siya tambal. Ang water therapy is very effective to eliminate irritation sa ato ang tutunlan, respiratory system. Ug ingon man ang pag-ihi nato usa na sa pamaagi nga atong mabanlas ang mga hugaw sa tung lawas. Unya man-neutralize ang acidity level sa ato ang dugo o sa ato ang lawas nato. Kay ang tubig baya importante na sa atong dugo. Sa pagkatinuod lang ang atong dugo nanginahanglan og 90% water.
90% sa atong dugo, tubig. 80 to 90%. Basta taas siya og demand. Mauna nga ang tao nga dili hinginom og tubig, ang blood circulation niya, problemado. Usa sa mga timaan nga kuwang og tubig ang imuhang dugo, kung mamuypoy, mamanhod, laylay, o unsa pang termino gamito na to, kapoy ang lawas, kulang kag tubig kaya ang sirkulasyon sa imong dugo, hinay, lapot. Ha? Mauna siya ang hitimailhan, ana. So, kinahanglan mo inom yung agduha ka litro ngadto sa tulo ka litro sa usa ka adlaw ang imuhang tubig. Kay ang atong kontra karon dili ra ang coronavirus, kontra sab nato ron ang heat stroke. So ilabi na nga ni advice na pud ang pag-asa nga musaka ang temperatura karon sa ato ang kuan karon panahon sa atong klima. Kay padulong na ta Semana Santa, no, grabe karon ang kainit pud. Unya og init kaayo, atakihon na sadda sa utok og atakihon sa kasing-kasing. Kay ang dugo, hina kaayo ang sirkulasyon or lapot or sticky ang dugo. Heat stroke and gitawag na to o gining heart attack, posible sab, no? Maigo ka sa stroke, maigo po kag heart attack. Kay lapuyot, kay kagdugo, kulang kas tubig. Kung wala man gidili sa doktor, kay maingon man ang doktor, ilabi na sa mga nang hupong or nagdialysis nga ang tubig nga mainom ninyo duha ra ka baso sa kadlaw, tumana yun na. Kay kahibalo man ang doktor nga kung masubrahan kag tubig, manghupong kag maayo nya, di nya kakaihi o di mamatay, hinuon ka sa suffocation. Kay kung daghan ka ayong tubig sa imong lawas, maglisod ka pag ginhawa, kay nasuffocate ka or ang imuhang baga na puno sa tubig. So kinahanglan nga imong imo pong atras-atrasan ang pag-inom og daghang tubig kung gibawalan ka. Pero kung walay bawal, inom og daghang tubig. Unsa man ako pag-inom og daghang tubig, coach? Tingbon ba na akong inom ang 2 ka litro o 3 ka litro? Ayaw sab. Imo na siyang i-divide, no? Pananglitan, pag mata nimo pagkabuntag, inom dayong kag usa ka baso ngadto sa 2 ka baso. Kung kaya nimo, kung kaya nimo usa ka baso, usa ka baso lang. Pagkabuntag ning mata nimo, ha. Kunya sa dili pa ka mamahaw mo inom na pugag usa ka baso o di duha na. O kung niinom kag duha pag mata plus sa usa ka baso sa dili pa mamahaw, di tulo na. Inig humag pamahaw, inom na pugag usa ka baso, di upat na. Inig ka alas 10, inom na pugag usa ka baso o di ikalima na. Unya inig wa pa kay paniudtom, inom na pugag baso, unom na. Pag humag paniudtom, pito na. Pagka alas 3, inom na pugka, walo na o. Imagine, nakawalo na ka. O di sa mahumag pa ni hapon, naagin sa pulo nga tos 11 ka baso ang imong mainom. Which is good for your health. Nga makatabang sab na siya nga, ang imong lawas, dili mo increase ang acid. Maubitaw na kung taas kag uric acid, unsa may sulti sa doktor ni mo, inom og daghang tubig, kay taas kay kag acid sa lawas. Kay sige ra kag inom og iced tea, sige ra kag inom og juice, sige ra kag inom og soft drinks. Karong panahon sa coronavirus, bawal ang mga artificial juices. Panahon ron sa pag-inom og tubig pirmi. No? Kung kamo mangaon, ipadaplin una ng soft drinks. Ipadaplin una ng mga iced tea, mga juice diha, padaplin sana tubig lang usa. No? Para way kontra. No? Healthy pa. Panahon ron nga maghatag tag importansya sa atong maayong panglawas. Ma-realize ninyo that health is very important. Mauni ang panahon nga kamong tanan karon, kitang tanan makaamgo nga ang maayong panglawas mao day ang importante. Nga kinahanglan mo hatag day tag investment sa atong panglawas. Permita bag-o cellphone unya wa kay takapalit og atong paligon sa immune system ug atakihon kag coronavirus unsao man imo pag-survive. Oh, tanawas Ma'am Lynn Villarreal taga Lapu-Lapu City. Gipost niya sa Facebook, naa siya'y Mount Zion, naa siya'y vitamins, naa siya'y kape, kumplito, naa siya'y carrots, naa siya'y limoncito, naa siya'y pipino. Oh, siya rong madutla ni si Ma'am Lynn. Ha? Di basta-basta madutlan. Okay, kabalo man sa ang musurvive karon, ang mabuhi, no? Ang mabuhi kadtong mga tao nga ligon og immune system. Kung pananglitan sa hangin mo sakay ang virus, kay basin unya og kini nga klase nga virus mo
mo change ni siya sa iyahang kuan ba kanang iyahang structure, no? Mousab siya ang kagalingon kay maro ra ba ning virus kung pananglitan dili siya mahimong successful sa droplets or kining mga musa mo tungtong dias mga lamisa mga kuan diha mga lingkuranan ug mo change ni siya sa iyahang direksyon antos hangin na pud mo sakay sus Ginoo ko kadelikado og sa hangin hurot ang taos tibuok kalibutan ug mauron simba ko lang ha? God forbid palayo lang in taon nga muingon nga mahurot ang taos tibuok kalibutan kay pananglitan atake gyud ni dili lang pananglitan oo atake man gyud ni sa demonyo og plano sa demonyo nga hotdon yag patay ang tanang taos tibuok kalibutan. Mo bitaw pagtan-aw nako aning video ni Bill Gates nga 2015 padayon ni niya gi discuss dito sa Amerika mga higala nga ang gobyerno kuno sa Amerika mas daghan kuno kaayo og budget nga gihuwad sa mga galamiton sa gubat sama sa missiles mga tangke di gira mga bag-ong mga armas ug mga jet plane ana pero dako ako ng budget pero sa panglawas o sa health gamay ra ang gigahin nga budget unya ingon siya inig abot ani nga klase nga microorganism or microbes kay ang gubat kuno karon ingon si Bill Gates ang gubat karong bag-ong sa atong bag-ong kapanahonan dili na armas dili na bala dili na tangki digira jet plane ang ilahang ipalupad kun dili microbes mao na ni ang coronavirus. Imagina ka kayang hutdon og patay ang tanang tao pinaagi sa paghanggab ni ining virus nga mupatay sa imong lawas. Ato lang makita sa ato sa mga balita karon kay di naman ta ignorante tanan makakita man dayon sa balita sa Italy makakita dayon di man pareha sa unang malilong ang kamatuoran ba sa unang panahon imong pwede nimong taguon ang mga binuang pwede nimong taguon ang mga bakak nga himuon nimong maayo himuon nimong kana bang nindot nga presentation sa makatawhan karon di na gyud matago kay kung unsay nahitabo karon sa ubang nasod sama sa Italy Singapore, Malaysia, Europe, diha sa Middle East. Real time ang ato ang information because of social media. Muna nga dili na ron time sa pagtago sa kamaturan. Dali ra kaayo nga mabulgar ang mga binuang, dali ra kaayo mabulgar ang mga kamaturan, dali ra mahibawan ang mga impormasyon tungod sa gitawag nato nga internet or social media. Nga ang tanang tao karon naka-depende sa information through social media. Kay ang tanang tao dunay cellphone, maka-internet sila gamit ang ilang mga load. Unlike sa China, gibawal ang Facebook. Bawal dito ang pagsulti og mga kanang mga pag-post og mga messages diha sa imong Facebook account. Bawal na siya. Ya dire sa ato kay wa man tay gibawal dire. Tanan gawas nun man nga mo post, gawas nun nga mo interact, gawas nun nga mo open og mga videos dito sa China, di ka basta-basta maka-open og mga videos dito, di ka basta-basta maka-post, di ka basta-basta nga mo comment sa against sa government in just a matter of minutes, seconds, wa na. Tingkagol ka na sa prisuhan. Mo na swerte pa kay ta dire sa Pilipinas nga tanang tao mo komentaryo sa gobyerno mo komentaryo sa presidente awa gyapon okay ra no paka buta bungo lang gyapon ang ato ang gobyerno sa mga ngilad nga ipang-post diha sa Facebook. Hinana ta kagawas non diri sa Pilipinas og matinuod man lang gani na nga puohon ang katawhan sa tibuok kalibutan sus ka makalilisang mga higala. Ya kinsa man ang mo-survive ni ini karon ni ining viral attack? Kadto lamang nga mga ligon og immune system. Pero ako mutuo man pugo nga ang gahom sa Ginoo
Why makalupig? No? Kumingon si Hitler nga he is the most powerful person on earth, patay man si Hitler. Asa man si Hitler ron? Wala na. Diba? Kinsa pa man ang mga famous nga mga klase sa tao sa tibuok kalibutan, wala na. Hurot na sila kamatay tanan. So meaning, ang mga tao nga powerful, dili magdugay. E pananggahom sa Ginoo, magpabilin. Siya ang pinaka-powerful. So, siya ang bugtong nga makatabang na to. Siya ang bugtong nga makapildi niining mga atake karon sa atong kalaban nga dili na to makita. Coach, okay ba ni ako naghumol kog tubig sa lemon kana bitong yellow nga lemon, coach? Yes, okay po na siya. Mo kuan po na siya sa tubig kana nga mo neutralize sa acidity sa tubig. Unya mo humot po ang tubig ana. No? Butang ilang usa ka pudyot nga asin ang usa ka pitsil, usa ka pudyot nga asin. Kay pinaagi ni ana ang tubig ma neutralize ang acidity, ma'am. Nya lemon with usa ka pudyot lang nga tubig ang asin. Coach, good day, pwede sa sunod order stevia ang free? Wala na gyud tay stevia, ma'am. Merna, hurot na ulong tea gyud. Kanang ulong tea palig-on sab na sa immune system. Ayaw mo og underestimate sa ulong tea, ha. Mo bitaw nga lang ulong tea kay long life gyud ta ana. Maobya na gigamit sa mga tag-as ug kinabuhi dito sa Japan nga niabot og 165 years old. Ulong tea ang ilang gihimong tsaa kada adlaw. Dito ang perting baga sa kining baga kaayo ang tanom sa ulong tea sa ilahang lugar. Unya popular na sab kining ulong tea sa tibuok kalibutan sa Canada, US. Mangorder sila ana kay kanang ulong tea daghan og health benefits. Although na ay ni kontra sa ulong tea, ningon nga ayaw mo sigig inom og ulong tea kay mao ni mao na ila ra nang sulti kay ngano nindot mag-effect ang ulong tea. No? Sa tibuok Cebu ako ra may ga-distribute og ulong tea nya kanang mga restaurant nga ga-serve og ulong tea very expensive. Ang usa ka tasa 100 pesos na. Usa ka tasa lang ha, 100 pesos. Kunang ayaw ninyo nag-i-underestimate ng ulong tea nga pakape na to kay perting ninduta na siya health benefits. No? Kanang stevia na to nindot man po na pero hurot na wa na tay stocks wa na ta mo order og balik ana. Ha? Yes, Coach Ed, salamat sa mga panghimangno gikan ni Gertrudis Ochea. No, maayong udto, Coach Ed, gikan ni Esther Alforque Ministerio sa United States of America. Kumusta man mo diha sa Amerika, Ma'am Esther? Wa may problema diha. Kay murag di man kaayo kusog ang infection diha sa Amerika. I-compare nato sa Italy. No, pero pag-amping lang gihapon mo diha, ah, Ma'am. Sa kuan kinahanglan na abtik gihapon ta nga manalipod sa atong panglawas. Ayaw gid mo kalimot sa pag kaning number one na to nga natural protection is water therapy. Ikaduha, mga gulay-gulay yun sa taron. Padaplin sa nang mga kuandiha, mga soft drinks o ubang mga ilim nun. Tubig-tubig lang kung sa ta. Nga kinahanglan po nga atong minus-minusan ang karne. Kay ang karne po is considered acidic food. Unya ang atong lawas kinahanglan nga ma-maintain ang pH level nga 8.0 to 8.5 ang alkaline pH level sa atong lawas aron ang virus dili maka-multiply kung pananglitan musulod sa imong lawas. Okay? Unya tumanon lang gyud nato nga di ta magsiging suroy-suroy. Di lang ta mo kumpiyansa bisag moingon kang lig-on ka og immune system ay lang gyapon kumpiyansa. Ang amo ganing opisina every 3 hours ga disinfect me. Among paandaron ang Mount Zion water machine every 3 hours para pag kung naay naglupad-lupad nga mga virus, patyo na pinagi sa pag-produce og supercharged oxygen sa Mount Zion water machine. Do na patay na hibilin nga atong special promo sa Mount Zion, pwede pa mo avail ana. Unya every 3 hours ga disinfecta gamit ang antimicrobial spray sa atong pultahan, mga gunitanan sa ato ang opisina, ilabi na sa salog sa ato ang sala diha sa opisina. Ato na siyang isprihan. Ako nang gitagaag instruction ang atong mga in-charge sa tibuok branches nato sa Leyte, sa Bohol, Balamban, sa Dumaguete nga kinahanglan mag spray kanunay sa palibot unya trapuhan pirmi ang lamisa kay ing kaso og naay manghatsing simbako lang, no? Unya kamo gani na gani mo'y mga ubo sipon
dapat manabon yun mo sa inyohang ilong kung kamo mag-ubo, mag-hatsing. Kung nakalimot mo pagdala og towel or blabakara ang inyohang braso mo inyong gamiton sa pag-hatsing. Kay naa may mga tao nga naay sinusitis, di man pud ta makahukom nga ang tao nga mang-hatsing na adayoy coronavirus. Posible nga naa sa iyaha, kuwada ni sinusitis or kanabang allergy. Kay naa may tao nga allergy og baho, makahinsimhot lag baho sa ilok, atake dayon ang pagpang-hatsing. Okay? Munang bantayanan pud ha. Ayaw mo pagkumpiyansa, kinahanglan manabon jud sa inyong ilong, manabon sa inyong baba kung kamo moubo, kamo mo-hatsing. Og dili pataka og pangluwa, no? Ayaw mo pangluwa bisag asa kinahanglan inyong sauron sa kinini ang tisyo unya ilabay ang tisyo sa basurahan aron dili mo makatakod sa uban kay dili ra ba coronavirus ang ato ang giampingan. Nagamping usab ta nga di ta matakdan og tuberculosis, nagamping sab ta nga dili ta matakdan og pneumonia, nagamping sab ta nga dili ta maigo og dengue virus, polio virus og ubang pang mga harmful pollutants nga naa sa ato ang palibot. Importante ang pagpainampingon. 5-step forward ta kanunay aron maatong mabatukan ang kaso karon sa coronavirus. According to Mr. President Rodrigo Roa Duterte, nga kitang tanan apil ta sa pakigubat nini. We are all soldiers because we are declaring war against coronavirus. Nga atong apilon pod ang Ginoo sa tanan natong mga desisyon, sa tanan natong mga buhat aron kita pag-aubanan ug magmalampuson ta sa pakigbatok, pakigsangka ug pakigharong niining coronavirus nga ni atake karon sa atong nasod ug maluwas ta niining kahimtanga mga higala. Nya manamilit na lang ko ninyo kay wa naman tay igong oras. Daghang kaayong salamat, wa man ako matubag ang inyohang mga text messages. Abli ang atong mga centers karon hangtod Sabado, pero wala lang yun tay clinic, wala tay consultation. Pwede ra mo text unsay imno ninyo, paligon sa inyong immune system, pero dili na ta mo atubang og mga konsulta, wala na, canceled hangtod sa pizza 14 sa bulan sa Abril. Wala na tay mga masakiton nga atong dawaton sa atong mga center. Sorry kaayo kay para makaamping punta sa atong kagulingon, unya kamo po dili na mo magawas-gawas. Pag text lang mo nya unsay inyo hang gusto, unsay mga panginahanglan ninyo, iya isugo lang nang suguo lang nan inyo inyong mga sakop nga maoy makabisita sa atong mga centers. Basta open ang atong mga branches mga higala para sa pagserbisyo kaninyo gikan alas 10 hangtod alas 6 sa gabi. Daghang salamat ug maayong pagpaniudto kanatong tanan. Go with God because God goes with you. Stay at home, my dear friends. Inyong nabati ang tulumanon nga nag-amping sa inyong panglawas. Skyscrapers Health Program. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sunshine Radio.